Nagmugna na og Special Investigation Task Group ang kapulisan kabahin sa pagpusil patay sa usa ka babaeng negosyante ug model sa Davao City. Sa karon, duna na sila persons of interest sa kaso. Ano yung report ni Jandy Esteban? Sa migula nga screenshot sa kopya sa CCTV footage sa pagpusil patay sa negosyanteng si Yvonette Plaza niadtong December 28, makita ang dulit nga pagtion sa sospek og pusil ngadto sa biktima, samtang nagtan-aw ang kauban sa sospek nga nagmaneho sa motorsiklo. Wala maklaro ang naong sa duha tungod na ka-full-faced helmet. Wala pa mihatag ang kapulisan og kopya sa footage, sanglit nagparayon pa ang ilang investigasyon. Hinuon sa karon, duna na sila persons of interest sa kaso. Mayroon tayong tinitingnan na persons of interest, but as of now hindi natin pwedeng sabihin kasi persons of interest pa lang, no? But we are now digging a deeper investigation on this, and hopefully we can find more witnesses at saka mga evidence na kung sino man yung matumbok nito ay talagang iano natin, no, as a possible suspect. Personal grudge kabahin sa negosyo o robbery ang ilang ginatutukang motibo sa karon. Ginaberipika pa usab nila ang mga impormasyon nga nagakatag karon sa social media nga posibleng makatabang sa pagsulbad sa kaso. Usa sa mga mitumaw mao ang kalambigitan sa usa ka dakong opisyal nga matud pa nakarelasyon sa biktima. Ginatanaw usab nila ang anggulong away trapiko base sa comments sa usa ka netizen nga gilambigitan ni Plaza. Kining tanan kinahanglan pa iberipika sumala sa kapulisan. Gani nagmugna na og SITG kon Special Investigation Task Group ang kapulisan aron mapadali ang pagtumbok sa mga sospek. Na consider na natin siyang sensational dahil nagka-interest na ang public at meron ng public scrutiny. Makikita natin yan sa mga social media postings ng mga public kung saan yung iba marami ng mga create na mga speculations. The only reason na create natin yan ay kung ang isang crime ay naging sensational na. The SITG is given up to 2 weeks to identify nito or to file the appropriate charges against the suspects. Nanawagan usab ang PRO 11 sa publiko nga kung dunay impormasyon sa mga sospek o sa kaso, ipahibalo kini kanila. Samtang duna usay adjustment sa seguridad ang DCPO aron dili masubli ang nahitabo. Mangyari yung ganon, no? It will really take time na minsan kasi ang tagal makareport. Then isa yan sa mga faktor na ano natin at saka yung pulis naman natin hindi naman everywhere na kagagad kagad hindi naman superman talaga yung ano natin. But definitely mag-a-adjust tayo yung i-ano natin, i-enhance pa natin yung ating mga force multiplier. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.